Mangutana ko nimo, bay Borloloy. Unsay pangutana nimo, bay Butchok? Mangutana ko nimo, bay. Unsay gidiskarte nimo sa imong asawa, bay, kay haska gwapaha nimo asawa, bay? Nga nga naman di ako, bay. Ya ikaw, bay, sus. Dili pagpanaway, bay. Kana imong porma, hitsura. Mo man ay gwapo sa wa pa mauso ang maskara. Labihan po nimo pagkahinawayon, bay. Oy. Bitaw, bay, tug-anan talaga tinuod, bay. Kana akong asawa, bay, nakuha na nako, bay, kay giparkingan ako kotse. Ah, binuang. Unsay giparking ang kotse? Kapobre nimo, nagay kotse. Wa magani kay motorsiklo, kotse na hinuon. Bitaw, bay, giparkingan lagi na akong kotse na akong asawa. Ah, di ko mo to. Di magkarte ko mo drive og motor, kotse na hinuon. Pan ba, bay, kana nga giparkingan og kotsilyo ng Leo. Dayon giingnan, bay, nga, "Day, pagpili. Asa may imuha? Kini nga kutsilyo nga mao imo tapos sa imuhang kinabuhi o kini ako ang nga mo imo kanang nga mo imo sampong sa agianan sa imong ihi?"